Ang musunod nga programa usa ka rated SPG. SPG. Sosyal. Nga patay gutom. SPG. Aduna ka ba suliran nga nagumon karon sa imong galamhan nga dili nimong mapasan nga ikaw ra? So wata ka na og ipada dinhi sa atong tulumanon. Handusanan sa kagul-anan. Mga minugbong drama nga gikutlo gikan sa mga suwat nga gipada dinhi sa atong istasyon. Gibuhatan kini og drama aron nga makasabot ning mga bugoon. Handusanan sa kagul-anan. O karon, aniya na ang inyong tigpasiyugda kay ni anasad ning bayuta. Aniya nas! Ani ana siya. Ana. Makmak mo mga talingan! Atong pagpagan! Higala mga suki natong tigpaminaw. Usa ka malipayong hapon kaninyong tanan kung asa man mo karon nga pugaran. Ha? Maayong hapon kaninyong hurot mga paryente. Naminaw ka mo dinhi sa atong tulumanon karong hapon ha. Labi na kay Ate RIP. Good afternoon, Journey. Maayong hapon. Wala lagi kagahapon kuya. Naaman ko, permi. Di lang ko permi mag-live sa Facebook. Mao nang pag-download na mo diha og Bisaya Radio nga application kay naara ko diha permi, no? Yan, Bisaya Radio. Pangita ako ninyo diha, ha? Well. Mao na English sa tabay. Well... Maying hapon sa inyo ha. Malabi na ka na mga nananaw karon sa Facebook. Mayong hapon sa inyo. Di sa ko mapakita sa kong naong mga paryente kay gikan ba ako nagpa-prenatal no? Anyway, sa ato mga listener karon, kanunay gyud nga nagsunod sa atong tulumanon ug mga adlaw. Manghatag ta og load og mga adlaw kay birthday ni Malu Arbol. So manghatag tag load. So be ready sa inyong mga kaugalingon diha ha. Kay ang load ugma mga paryente ha magpungasi. Ayan. O sige, ato nang sugdan mga paryente ang atong sulat no. Giingon diri sa atong sulat mga paryente o. Giingon diri Agosto 26, 2020. Dear Kuya Helen. Sugo sa maayong pamatasan, tuguti ako sa pagpangayo o katahuran, Kuya Helen, way labot ni mga batasan. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Christine. Usa ko ka single mom, kuya. Nagpuyo mi dinhi sa Davao City pero naami sa bukiran nga bahin kuya. Dili na lang nako isulti ang among place kay basig mas spread. Gani kuya, dili ko mamahay nila ni mama og ni papa. Tiud kay gugma gyud ni ang akong gibati kuya. Awaron yung masabtan mauni ang mga pangitabo. Unsa to? Ang unsa ma? Unsa? Mamo ni gi-introduce sa script unsa? Ma? May tungod na sa... May tungod na sa akong sa akong situation karon. Ano ang sitwasyon mo, anak? Ihambal mo sa akon kay nanay mo ko. Ma? Buntis ko, ma. Buntis ka, oh. Sino ang tatay? Hambal ka sa akin. Hambal ka sa akin kay malintikan siya sa akin. Ma?
ihambal mo sa akon kung sino ang tatay sina para natin. Ma, ang amahan ani sa akong gisabak. Mao si Carl. Si Carl? Inang army dira, amo na siya ang tatay sa bata mo? Amo nang nakabuntis mo? Oo. Mao gyud ma. Ipatawag ng nakabuntis mo. Ha? Muna, kay hindi ka magpati sa among nga mga nanay, mga ginikanan po. Ha? Kami nga nagpadako sa imong nga bukog, ha? Hindi ka magpati sa amon? Ha? Hindi ka magpati? Kami ang nagpadako sa bukog mo, kilala ka na mo. Kasi gidi mong tuwan ang ina nagpadako sa ano mo? Ha? Amo nang ginatuan mo? Ipatawagin na nga tao. Ipatawag na, ha? O ma, ipatawag na ko ma. One eternity later. Ipatawag ka na mo rin sir. Tawagan lang ko Carl, noy. O ipatawag ka na mo din Carl. Kay nabuntis ni ang akong anak. Buntis? Oh, nakuratan ka, wa may laing nitira ni ba? Ikaw raman ang aning na akong anak. Sorry kay Carl. Wala man ka magsulti na ako, nga buntis man di ka. Kaya nga no? Oo, sa man. Ano? Ha? Mangasawa ka sa bata ko? Mga asawa unta ko, pero problema nga, minyo manggugo. May asawa kang tawo ka? Pasailuwa kay ko ninyo, ma'am, sir. Pastilan. Army guday ka. Wala man ka nagsulti sa ko nga may asawa mo day ka. Wa man po ka mangutana pod. Kung di na pangutana, di na patugan. Kuan manggod batasan manggod na mong mga army, Christine, nga magkuan manggod misa mong mga itubag. Kaya delikado man ang mga panahon karon. Oh, paano ni karon, Kristen? Ha? Paano ni karon? Ha? Pabusungan ka lang sini nga tao ni. Karon ha, hindi ni siya mga asawa sa imo. Abot ma. Ang sao nila ni nako. Da, kana kainuwagan man na mo. Padak-an ang bata. Ha? Padak-an ang bata. Mo ni bunga sa imong pagka-responsibilidad. Ayaw na lang ko kasuki pa, bi. Hoy, kanong dili ba nga kasukan? Dili ba nalimpang akong gidaha ka problema karon pa. O karon pa kami pahinoy mamahayan Ha? Mas maayo pag ipauban na lang ta kasi mong iyaan nga tual to sa Amerika karon. Ha? May ko na minyo na lang ka dito Amerikano. Pasaylo ako ninyo pa. Sir, ma'am, pasailuwa ko ninyo. Kay, disgrasya ko ning nahitabo sa mua ni Christine nga inyong anak. Disgrasya sa mata mo? Anong pagka-disgrasya na? Ano na, nagbangga ka mo tapos ditso lang nagbuntis ang bata ko? Pasailuwa kay ko ninyo, ma'am, sir. Asa man day ang imo nga pamilya? Tuwa sa Bohol. Ikaw, Sergeant Romulo, ha? Pataka na lang ang pambuntis o mga babae nagsalig kay army ka? Ha? Layas! Kimakitaan na katong bason ka ng tuwana ka, layas! Kuya Helen, pila may dagan sa istorya kaya di man ni makanta ni kay suwatra man. Suko kay ako mga ginikanan sa ako ya. Gani gikasukan po ko sa akong ate malot nga naakaron sa Japan. Ni uli gid siya sa buhangin kuya, giyagi kong kasabaan. Suko kayo ang akong kuya. Ako mga ginikanan sa kuwa. Tuod man.
Pila may dagan sa istorya. Dako ang bata kuya naabot nag 3 anyos. Malipayan man po ng mga ginikanan sa ilang apo kuya kay bright man po niya pagkabata, ana. Unya, nahitabo kuya, nakamit ko og isa na pod ka lalaki nga ano na ko maunay makapausab sa akong kinabuhi. Ang iyang pangalan kuya mao si Jovert. Pero Jovert kuya, pag mao ni mga panghitabo. Abot-aboto na natag jutay si mama ug papa, ha? Ay, kabala ka. Andi mo kung makapabot sa ila, ha? Salamat ug mao ka na. Oy, na naman gunay ka diya. Oh, ma? May gabi dama. Wamin ko. May gabi eh. Naman ay bisita. May gabi ipod ninyo, ma'am. Ako na si Jobert. Jobert. Ano imong tingog mo naman kag si Attorney Salpanilo. Lagi, ma'am. Mura daw ko si Attorney Salpanelo, pero... Well, dili mi related, ma'am. Ma, niya siya din para mangulitaw, ma. Mangulitaw na saan? Mama, kalma lang, ma. Kalma lang, okay? Kalma lang na yung kasing-kasing ni mo, ma. Hoy, wala gyud ka matagam, no? Ma, ayog parihasan yung si Jobert ngadto sa akong ex, ma. Tanaw lang nato na gunsay kwa na ninyo. Ha? Ma'am, I can promise you that, I'm going to take care of your daughter. Murag yung kang si Attorney Salpanilo. Ha? Ma, please. Ako alaning, ako ang tagag panahon, ma. Makigistorya ko niya, ma. Dili ko musugot. Dili ko musugot, Kristen. Di ka masugot, ma. Dili ko musugot. Ma'am, kung mauna nga dili ko masugot, sige, bawion na lang nako, ma'am, ang gidala nako nga pandaghan kayo. Pag, bawion na lang sab siguro nako, ma'am, kanang ako mga pasalubong diya, dagang kayo, mga, nagdaa pa naman ko og Santon Plus Herbal Capsule para sa imuha, ma'am. O niya na ako yung mga gida, diha nga mga gamit dinis balay. Tanawa, bawiyo na lang hinoon. Una di ka maglisod, ana. Di na siguro, ma'am. Basi maglisod ka, ibili na lang na dere. Mag-istorya na lang mo diya, mag-istorya naman ka mo. Oo, makikistorya ra gyud ko, ma'am. Dili pre katong kausa, katong nangulitaw dere sa iyaha nga. Magsige magpanghikap ug hita. Dili ko nga nga pagkatao, ma'am. Anal. Sige. Pagkuhan lang mo, pag-istorya na lang mo diya. Ikaw dong, wala kay tingog. Tingog manod ako, nawa man ko na apil sa script. Mo na yung papa niya. May gabi, Danoy. Aming gabi, Sablong. Mag-istorya naman ka mo. Pa, mag-istorya rami pa. Nalasik eh. Mag-istorya lang una mo diya. Basta sa istorya ha. Istorya walay hikapay ha. Kuya Helen, pila may dagan sa istorya. Gisugot yun ako tong pulis, kuya. Pulis man to siya? Sa tinood lang, kuya, no? Ganahan magigog lalaki nga makita og armas, kuya, oy. Basta lalaki nga doon ay armas, kuya, kay manggilok yun na akong kiting, kuya, ba? Kaya akong tingkoy, kuya, kay manindog. Basta kita kong armas. Ganahan kay ko na armas, kuya, nga lalaki, naka-uniform, ana. Ganahan yun kay ko, kuya, ay. Kani, kuya. Isugot yun ako siya. Nya wala magdugay, kuya. Gidamang ko ni mo aning lugar, ha? Ay lang kabalaka kay, katal mga dagko naman ta.
Pero, nahadlok mo gud ko eh. Kay, sayad ka na ba ya? Masayad ka na nga. Kuwait. Unsa man? Kasi lang ay nabuhay gitype. Oh, sorry. Unsa man pa? Nasayad ka na nga. Nabuntisan na baya ko. Nadlok na baya ko sa epekto, ani. Ay, nako. Mauday ninyong gitawag nga Damorgi. Damorgi Lodging House. Oh, morning advertise radyo, Damorgi. Damorgi Lodging House. Doon ay 23 inches TV. Oo ba? Ay, lagkadlok good. Halika, kay bahala ba? Ikaw, cute. Pero madlok lagi kayo kukuhain. Madlok lagi kayo kanila. Love. Ilan ko na ba? Ayaw ba? Dirita sa center table. Center table na sad. Dirita ba? Madlok man ko eh. Dili ka permino. Sige, diri permi. Kaway. Diri ko permi, diri, oy. Karon pag umanggay ko kanhi yan, diri. Oh, no. No, madlok man ko. Basi kung sa'y may tabo ba? Madlok ko. Maramag na inanuktok. Atuan sa nako, be. Ay, kinsa man na, oy. Samok-samok mo na lang. Ambis ka kuha na kaita. Ay. Hello, ma'am. Ma'am, ako na yung boy din, ma'am. Niya na yung kuwan, ma'am, ang sobra, ma'am. Sobra? Abi ba akong 500 na dire? Oo, ma'am. O niya, doon na may kuwan, doon naman may promo mo nang ibalik na mo sa inyo, ha, ma'am, ang 300. Mao ba? Anong naka-promo man mo? Kuwan man good, ma'am, kaniyang, kanang, permi man good na din na imong kauban, man nga namin promo para siya, ha, ba? Mao ba? Sige. Salamat kayo. Ako nang balikon. Sige, ma'am. Arin ako, ma'am. Salamat, ma'am. Mulakaw na ko, ma'am. Ano yan, mulakaw na ko. Lakaw dito ay pungkol ka. Lakaw dito. Kita man to. Kinsa man to. Naka-appeal ka sa promo. Kay permi kuno ka dre. Suki kuno ka nila. Mao ba na? Taka, alam na yung mga tawanan eh. Taka. Pero may break ko diri. Unsa man ka dre? Nga nailahan man kanila. Gasurveillance ako diri. Surveillance. Gubuon eh. Alangan gubuon na to ni karon ng atong gabi eh. Nga, tungod lang sa mga pagduda. Ayaw lang pagduda-duda good. Ayaw ba? Maglagot ra ba ko ni mo, Jobert, ha? Ayaw, Bert ba? Ayaw, ha? Ayaw. Imo man kong gihagkan. Ay, istorya pa gani ko. Ayaw ko gahagki ba kay... Jobert. Ayaw pa. Jobert. Ako na. Jobert. Ayaw. Ano? Jobert, yamitin. Yamitin. Ika, yamitin. Yamitin mo. Ika. Aray ko. Ay, Jobert. Inay lang. Ay, inay pa. Kuya Helen, dili lang na ako i-share sa inyo, kuya, no? Kaya maulaw ko, pero itandi lang na ako itong army, kuya, kung pulis, kuya, dyan pulis, kuya, oy. Grabe, kuya, gitudloan nyo kunya, kangaroo style, kuya, ba? Yung kalagig, buak laging center table, lagi, kuya. Ang kabsan ko sa pulis, kuya, ba, kay yang ipananghid nga, kuya, nga, na ako na may adtuan, anak. Gani, kuya.
Sila may dagan sa istorya kaya di man makanta. Nabot ang panahon, kuya. Kantok manani, uy. Hoy. Kalaburan na magkagahilak diha. Ma, Oh. Ano sa ka? si Jobert, ma. Oh. Gawin sa mga ni Jobert. Hindi na ako mag-contact, ma. Nag-reshuffle ko na sila o gibalin sila glaing dapit. Oh, sa may naana. Hindi na ako mag-contact. Da, tuo man ka na mga pulis. Dili mahimo, ma. Ganun dili ba mahibo? Aber. Ayaw na pa. Ayaw igna nga buntis ka. Maugit, ma. Ay, pastilan. Napasagad na malagag bilangkan. Uy! Dili na ko malikayan, ma. Kay kusgan kayo siya. Bugat kayo. Bugat. Buti mong ipasabot nga nagpatong siya. Oh, ma. Na, speaking of bugat, di na ko ma-imagine si Yuki. Ma. Pastilan. Kanay mong anak po na laing amahan. Napasaylo kay ko, ma. Pastilan, anak. Kalami naman. Sa sunod may pagpantin lang putaw. Ay, lunggo gali ako. Sa sunod bala, magpantin ka bala sa putaw na. Ano na imo yaman? Ang ginatagaan mo yung ka-problema, pero may kami nga imo nga mga ginikanan. Ano ni? Mapasaylo agad kayo ko. Maluoy mo man ni Papa, ma. Perte kaya imo yung ka magbilangkan, no? Ano na yung problema sa imo? Kita yang nga wala na ta kwarta. Wala tayo ipakaon nga gadugang pakabata. Dere. Pasaylo ako, ma. Pasaylo ako. Pastilan na lang dito. Kuya Helen, sakit ay para sa ako ang naitabo sa akong kinabuhi. Nga marag binuangan lang man ko sa mga lalaki, kuya. Duha na kabuok ang akong anak, na ilahi silang amahan, o wala gid sila magpakita na ako. Mao to nga nakasaad na ko sa akong kinabuhi. Nga dili na gyud ko. Di na gyud ko magbinuang, di na gyud ko maguyab-uyab, kuya. Gani, kining pobre taon ta, kuya. Moabot yun ang panahon sa kalisod. Nahitabo ko ya nga naglisod mig maayo. Maulaw ko muduol sa mga tao ko ya. Pero nahitabo nga doon na tao nga nagsalbal arang kanako kaya. Iya kong gisave sa among kalisod. O aran mga sabtan niyo pahitabo mao kini kuya. Asa man ko ani mo ko ano? Asa man ko mangitag tambal ani? Nagsakit ang akong anak. Asa mo ko mangitag kaulaman, ani? Si Laila de la Cruz po, ang akong amiga. Di po magpahulam og kwarta. Napoy Teresa Payog, wapo ko di kwarta. Ano na nga, brood man sila nga wam na ni mga kwarta, uy. Ingon, taga-abroad na kwarta. Lagot na ni, uy. Asa mo ko mga... Asa mo ko malagawan ni, uy. Gusto. Manganto ko sa barangay. Mangunta na siguro ko sa barangay. Aniya naman ko sa barangay sa kilid. Barangay naman dahil niya. Mangunta na ko, ani. Naitawa din niya. Excuse me? Boy, sumiyato. Mangunta na ito ko. Asa ba ta pwede mangayo og tabang din sir? Kanang... Mantabang ngayon ito og tabang pinansyal. Kay... Ang ako manggong anak. Ito manggong sa ospital karon. Boy, kaluya ba din mo?
Lagi? Dali, mong lingkod na din eh, ngaon sa taan eh. Oh, sigurado ka? Kablaka, kay... Relibriho ang takakaroon. Kabuutan aning tuhana. Oh, ang sabi gusto rin mo kaunon. Ha? Ay, gutom ra basap ko. Sandwich lang ko, sir. Ay, ano ko tagag sa... Tagag ko tagag kuan. Araw ko tagag og kuneng, sir. Tagag lamang ko og Jason. Jason, Oh, tagag Jason. salamat kayo, sir. Sulti ko yung problema, marag na magkakay problema na ko kayo. Ako ay na. Kinanglan magkukwarta. Inangnak niya lang tabang kay akong anak na sa ospital. Nagbalik-balik ang kuan, nagbalik-balik ang ilanan. May pasig dinggi na. Lagi? May delikado mo na kayo. Nak niya ang Kapitan Rewa pag yun. Tuan na nabong. Nanabong di ay? Amo mo na yung trabaho sa Kapitan. Manabong mo siya mo ng Kapitan. Yan saan ko man oy. Ako kabla ka kay pula mo tagakwarta. Oh. Pila may mong kinanglanon. Kaya nabligya mo kong siyote. Ansa? Bago pa ko nakatunog og siyute. Kaya nagtanong kong siyute. Tinuod ka? Ay kabla ka, oy. Pastilan. Ako lagi maluoy ang mga... Ano siya man ka, wala kay bana. Wala ko'y bana lagi. Nadaan pa lagi ko. Wa yung kay bana. Siguro ako ni siguro maugi siguro akong papel. Amo siguro ko pangataw tabang ani mga magulanon. Salamat kayo, ha? Na, pastilan. Unsa may mong banan? Asa may mong bana di ay? Sundalo man to ang amahan sa kong anak kong pulis. Pastilan, duha ba day kabuok? Mga walang hiya gyud ni kaayo ni mga pulis ug mga sundalo. Di ka madlok na nila, sir. Madlock pa uroy. Ha? Madlock pa tigre. Tingga mo itong madlock pa tigre, ano ya? Mau ba? Nalagi dahil. Ayaw ka bala ka. Kaya ipaglaban ta ka anay sa atong... Nak, kung ako pa yung mahimong bana, makaingon ko ipaglaban kita ka. Mayon tag ikaw ako nahimong bana? Tinuod na. Pero ayaw ka bala ka. Kaya makikatubang ko sa mga ginikanan. Makikatubang ka sa akong ginikanan? Makikatubang ko. Tabangan ta ka. Kaya ako'y naluoy ni mo. Pero may mga anak na ko. Abay ka bala ka kay susunod na siguro doon ako apod na. Pero, isog kayo ang akong mama. Basi yun yung mag-away mo. Kaya di na ba siya gusto nga maminyo anak ko. Ayaw kahit ka na, kaya di lang kumadlok naman siya mga butanga. Sa unang giat nga, magay kong ungo. Wa magay kumadlok. Giat nga kong ungo, giing na mga kik. Kaunan ko na, sopsopong ko na mong liog. Anya, ang sa may gimo ni mo? Wa ko mudagan on. Akong giing na nakikik nga. Sige, sopsopa na akong liog, sopsopon ako na imong bilahan mo. Mga pilos. Pero ting lupad niya ungo, oy. Karaan man ang joke, oy. Pero sige lang, makatabang man siya. Dawato na lang ako na yung joke. Oo naman. Tara, kay ubanan ta kang palit og tambal. Ako'y bahala na kay pag-or ko makabaligya sa yute. Ning taon, oy. Mananumay man dainig sa yuti. Kuya Helen, nakaingon jud ko nga responsable gid siya nga pagkatao, kuya. Kay wala ko kay kuya pero wala ko kay mahimo. Ang iyang halin, kuya, ang halin ni Jason, kuya, nga sa pagpamaligya og sayuti, kuya. Iyang gibaligya sa kuha. Ay, iyang gibaligya. Aron sab, kuya, nga katabang sa kong anak, kuya. Anak. Gani, kuya, ang mga puthaw dito sa ilan na baligya nag-apil. Baligya ito puthaw, kuya. Kuya, karon nagpadayag sa siyang gugma sa ako, kuya. Pero alanganin ko, kuya, kay dili naman sa pangunsa, kuya, no? Pero kini si Jason, kuya, kanang dili gid may bagay kay naapay sa nina, kuya, nga mag-jacket o niya mag-city shirt. Unya, dagko kay bagtak, kuya. Kuya, sa laktod niya pagkasulti, marag dili ko madawat sa among pamilya, kuya, ang
ang naong ni Jason, kuya. Nalinuod lang, kuya, kay usahay, maabot siya doon sa man, manimaho pa siyang kabaw, kuya. Pero, siya mo ay nakasalbar sa ako karon kuya. Say gahatag og suporta. Kugihan man sad sa siya, kuya. Kuya, akong pangutana mao kini. Wala mang gyud ko'y gugma ni Jason. Dawaton ba nako iyang gugma, kuya? Bilang respeto? Ikaduha, unsa ako paglikay kay Jason, kuya, nga wala man gyud ko nakagusto sa iya, ha? O ang ikatulo og katapusan, okay lang ba kahangad sugto nako si Jason? Matagadalagit? Kuya, tabangi og tambagi ko ninyo. Inyong magtatampo, Christine. Christilan, wala naman tayo oras. Ano itong programa karon ay? Nahutdan, may nuon tas ng oras. Imbes kay parting daghanan itong tambag ni Enen. Unsan, manuon eh. Christilan, asa man to si Claire? Hoy, Christine! Naunsa na naman eh. Hitabuan yung manuon. Hutdan, man itong oras. Sa sunod naman lamang. Kay besok kung saan pa nato di gyapon ta maabdam gyapon sa oras. Unsa may mga tambag ninyo dire? Nung apay nagtambag di bagay kuno kaayo sila sa akong amigo nga si Janelle kay nga guard. Imong amigo nga guard kuno mo may bagay kay ba pastilan. Di apam lamay laing batambag din nga bagay kuno niya ng boses kuya. Oy. Prangka mato pa ni Eziya nga, prangkahon na lang kuno, nga dili, lami, nga walay luyag, sagi. Sugta naman naman ko to dahil, kay puwerte yung kugihan. Basig si Kuya Helen na po ng papas mo anak, boy. Ingon pa rin ni Glenn nga, dawata man lamang kuno ay sig pamili. Hamuot naman lamang ta sa ilugan man ng sa imong liguan o pasuotan og terno. Na apay nagsulti nga panguyab pa more ken wad na oras. Na nahutdan man naman taganing oras. Ang ato matambag naman lamang ni inin mo Kristen. Kung unsa naman lamang ng tan-aw nimong makasalbar nimo. Ina basta kay ako lang magsulti mo Kristen nga dili ba naman maayo nga maguyab-uyab kag wa kay gugma. Importante ko naman dura kay gugma. Kay matod pa diri sa akong amigang perting papaham. Yung ba siya ang gugma ko no. Dili ko basihan kung unsay na aniya. Ang gugma ka ng gikang ko na kasing-kasing. Nga pagpili. Kinsa may maglipay ni mo. Bisan mo pangit na siya. Basta responsable kay pangit lang gihapon. Unsa man mo tambag diri si Rochime Romero. May klaro. Bahala ko pangit dahil basta mukaon ka na anak. Hoy, ang hinungdan rahaman magbulag kay dili mukaon. Kung wala na higugma kang Jason, sulti lang siya. Wala siya mahigugma niya. Kahit sa respeto na lang nimo, ayaw na masakitan gihapon niya. Tapos walay lami ang pagpupuyo. O puyo ra mo og abot ang time unsa ambot unsa ni. Ay, bahalag saging basta labing tanawa ng unggoy. Hamang kadugan naman nagpuyo naman unggoy, wa man nagbulag, wa man nag-divorce. Ay, wala tayo oras, suko naman teknisyan. Ang teknisyan nga si Ayan Bohol, nagsigisigan na yung mata kayo, nasuko na ne. Nahalasalamat na naman siya yung pagpaminaw. Kristen, may tigulang naman ka, ikaw na yung buot, Kristen, ha? Salamat yung kaayo. Naarin ako.